So kaya kayo kami ngayon. So nataron sa Music 9 mga guys, mga amigo. So karon nag-video game man ang mga tropa, mga friends akong iya. Invite man sila. So
Gipag nga na, gipag nga. Gipag nga na. Time naman. Yes naman. Uli na may bayan na si Charlie. Bayan ka tignan. Tutorial. Tutorial. Bayan ka tignan. Bayan ka tignan. Alright. Nadungog. Bati kay kag tingog. Pati sa tingog. Bati kay kag tingog ay nagos barwa. Ay. Chubby. Chubby beauty. That is the new Beauty is the chubby. Dali, beauty is the eye of the beholder. Beauty is the eye of the tiger. That's it. That's the letter I. Eye of the baboy. Uy. Uy, lang. Ayaw ba? O ka na, be, basa. O, diba? Basa ka. Unsa basahan? Tama ka kay dictionary. O sige basa unsay kabasa nimo na. As. So. Aso. Aso. Hoy! Oh! Tulo or upat ka, bakit? Pagsubok din yan. Subok. Grabe kasi sila makainom. Mga kamil. Sige, lagbo ko. Lagbook dong. Ilagaw sa Ano mga. pangalan ni mo dong? Bear brand po. Pangalan. Bear brand. Bear brand? Ah. Bear brand ho. Choco na gatas. Choco na gatas ho. Choco. Lagbok dong. Uy, dito ulag mo. Wala. Kaya lang ikuan.